Good morning, everyone. Welcome to my channel, or welcome back to my channel. So I'm here outside the house. I'm making a video. So look at the grass. It's all covered in icicles. So I'm here outside. I'm wearing my boots, my snow boots. Kasi it's very slick outside. So guys, my flowers nanga ice gid sila guys. Ang roses na frozen gid siya. Okay, narito lapita, makita ninyong ice. Grabe gid, covered in ice. Ang mga sagbot kini na turn into popsicles, icicles. Nice na gining among kuan stand light sa gawas. Ang mga buwa kaluoy kabuy na bali. Kabuy na bali layang akong bulak. Kaluoy po bali po siya. Aw, natumba. Kaluoy, ice na good. Grabe itong ka-ice. Oh my gosh. Akong girakon hala, naipo. Oh my gosh. Ma-ice, kita nga akong mga bulak. Oh my gosh. Nice kaya kayo ang ice guys. Nice kaayo yun. Ang buhay nga akong roses. Nahimo ng icicles. Stani. Mga roses na ice na yun. Stani siya. Ang akong bush na ice. I'm here in front of our garage. Oh my gosh, na ice ang akong mga kuan. Ang masakyan na ice. Nga pa isa. Oh my gosh. Grabe ka ice gahi. Sa among mga kuan. Mga trash can sa gawas nga ice. Sumuari ko sa among guys. Nahulog ng ice. Sumuari ko sa among likod. Look at our trees in the backyard. Nabali gid siya. Sayang kayong among tree. Kasi nabali gid siya guys, kinabugatan sa ice. Nya ang uban ni ato sa among silingan. Natumba din sa among silingan. So this is what you called ice storm. Ice storm ang tawag ani diri sa Amerika. So mao ni ang among tree. Kaluoy sa among tree. Uy, na ice gid siya. Natumba, grabe kaayo. May giwa natumbahan among balay. Pero layo-layo raman siya sa among balay kay dako man among likod. Dako-dako mag-area ang among backyard. So mao ni siya guys. Akong tree. Uy, kaluoy.
Diring dapita ang akong tanom na ice food. Yan ang akong garden. Ito ang tree sa among silingan, oh. Nangatumba na. Guys, mga ice. Lagi kapon nimo mga kuan. Mga bali. Oh my goodness. Ako'y kamatis. Oh my gosh, ang akong okra na frozen. Kahit ang akong upo namatay. Katugnaw. Sabi sa ice. Matagbot na nga ice. Guys. OMG. Frozen. Ang amo ning mga kahoy diri sa likod. Sus niya pa nahagba. Oh my gosh. Hapit na gid siya sa kuan. Nisangyad na gud siya sa yuta. Sa kabugat sa ice. Unya mayo na lang gani kay wala ni kuan sa line sa kuan ba sa kuryente. Ang linya sa kuryente na ra, oh. Nya may gani wala siya ni sangyad sa linya sa kuryente kay makuan maapil ang kuryente og kuan ba katumba kay makuan man mabugatan. Unya muulan na pud ugma sus musamot na pud giding ice. Grabe. Nya matumbag agoy. Mayo na lang gani kay naami chinso ni sa akong bana para mga kuan mga kahoy pagkahuman aning storm. This week it's gonna be all rain and ice.